Unahay, sa tanan diring gisultis Ginoo, ang kana ra yung paghatag mao itaas-taas niya explanation. Sa kanibang iya, at mugbo raman kayo ni, ayaw mo paghukom sa inyong isig katao, ang Diyos dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, dili kamo pakasadon sa Diyos. Pasayloa sila, pasayloon usab kamo niya. Pero pag-ingon, panghatag kamo sa uban, o ang Diyos muhatag usab kaninyo. Napag-isa explanation, madawat ninyo ang hustong takos o pakapinan pagayod, ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Taas kay sa explanation ani, nga naman, kada nato hatag, dili lang ibalik sa Ginoo nato ang gidaghanon nga atong gihatag, pakapinan pagyud niya, o sa pagyud, iya pagintang pasayloon sa atong mga sala. Basta manghatag ta. Amo ni